go! Let's go! Kapal mo akong lubot na. Basta kayong lawas. Hindi naman lagya ay rin kuhan ba? Kanang plus or mga hambas kagit. Di, sorry mo. Tulas akong itlog eh. Uy, naman din maligya dari og kuno para sa katol-katol buyag, almoranas ug mga buni. Amba sa katol-katol. Basta naging katulas akong itlog. Plus dia mga tambal, mga kagit, tambal sa katol-katol. Ulit na mo. Pre, kanina kay baligya dia sa katol-katol kay katol kay akong lawas pati akong itlog ug akong lubot na ngatol. Oo na kay tambal ang araw. Epektibo kayo ni. Pila ba? Ay. Tu lagi kay gid. Aw, tag 500 lang. Gula na ako buat kay barato dia. Grabe naging katulas ang lawas di ba? Ika. Pangatol lang dira. Wow na lang ko na baby. Katula naman gyud. Pila to 500. Mahala na. Ha? Ni bay no, ihaplas na ni bay. Katula. Ay. Loh. Mayo ni yung tambala ba? Sige, salamat. Salamat kay ani. Sige. Aris ako pre, aris ako. Amat. Uy, ano sa naman eh? Cute naman ko ng tambalan eh. Oo, tambal mo dira, plus. Pre, nag-cute naman ko ito yung mga tambal nga gipa. Haplas ako. Unsa man ko ani? Ay, CDP na. Nya, saan ko naman eh? Ay, tambalan eh. Naitambalan na dira. Oh, tagpila man po na. Atag 1,000 lang. Uy, kamahal naman po. Ay, sige, kayo lang diya. Ko na lang ako na. Kaya ron mawala aning pagka-cute sa ko ang lawas. Sa to, 1,000? Meron ang 1,000 ba? Aman di. Oh, imnon lang ni mo ni, mawala ni imong sige cute. Nandun eh. Ki. Tibog di ka ani kay. Wala na akong pagka-cute. Daghang kay salamat ani. Sige, aris ako. Daghang kay salamat. Sige. Maay pa. Maay kay nga ayo. Anak ko. Nang mangwani. Pare ka lang pre. Plus tambal. Plus mga tambal mo dira. Sa dipik. Ano ka? Natay tambalan. Asa mo man kamay? Araw. Kaniyo, epektibo kay ni. Ingom ra ng ingnon. Ha? Nga? Maka-istorya na kagtarong. Sa kaya mo na. Tag 1.5 na lang ni. Ha? Kumahal nga ako. Sige, agwantahan na imong ko. Ay, kawang ka. Man. Ayaw mo na. Oh, isukli madam! Ayaw na! Ha? Ay, sakay! Ano? Oh. Uy, tibik-tibo gid ni bay. Okay, salamat ani. Pangala doon. Sa natin yung kwarta niya. Ibalik pa na ko ang kuan bay. Ako, katol. Ko ang kagin sa akong itlog na balik. Sa akong lupot katol kayo. Ano man eh? Aw, sa dipik na sa katong tambal nga imong giinom. Tambalan ng katol.
Imo lang na siyang balik-balikon hantod maulian ka. Noy, na kay tambal sa bunog, Noy. Oh. Wala gid may tambal ana. Nang bunog wa gid may tambal ana. Ako na ako tambal, bro. Butong na ako. Anong kailangan kong gawin upang malaman mo ikaw ang minamahal